Mayong adlaw kanatong tanan, mga guwaps, saniya na pula ko sa akong channel. Kinalang ko i-tip sa inyo nga kung kita mamalit o mga palitunon, daghang mahal ro no. Labi na sa among lugar diri mahal kay palitunon. Busa akong tambag sa inyo kung matuo mo kato sa mga pobre pa ako. Kung dato mo ayaw. Daghang mapalit sa merkado nga barato para sama sa isda. Nga ang burot-burot tag 180, mabot ang 180, 200 pa, 240, tunay 100. Pero ang uban yung mga kwartahan ni maginom palitan na kay wa maswito. Pero ako pobre, ug uban tinaling pobre nahibaw na unsa lang barato nga burot-burot yung humok nga burot-burot murag na tawag pa na og likom ba na sa ilawom na pagkuha murag na datugan murag humok-humok na ba murag talawon na mo dubok pero lami paghasang. At 100 ra kana may ato ang kuhaon kay ang pagprito na o unon mugahi ra na. So ang wise, kung wise ka mamalitay, pero dato di bali kung mahal, di ba? Okay, mo na ako ang ninyo. Kanang mga prutas diri sa Kalapi, may mga kita na ito nga mautog naong, pero tanaw na ito atong makikita man tao, pero ang law man na nindot pa. Busa kita mamalit, ato yung susihon. Kaya na po ilami og panit nga maot pag ilawom. Pero lang po, ang lamig ipanit, kamao po tayo mutanaw nga, lamig ipanit niya. Lamig pag ilawom, mahal na. Kana lang maot og panit pero lami og ilawom sama niini kini daghan man ni pero mo lagi pang kuan pang gama gahapon og snacks. Kani kita niyo kini barato naman ni 25 madag 20. Atong panitan makita niyo maot nig naong maot atong panitan. Ang ilawom mo nindot kayo ilawom. Na wise ta malit kita mga pobre. Mga dato sa gilid na kadaghan ng kwarta. Okay. Guwaps ato ning lutoon karon pinaagi po pinubre nga pagkaluto nga gamay ra po gasto nga di ta madakan og pamalit sa mantika o kamay basta kay maluto lang, di ba? Sa pagluto pero kumo naman ato lang ni may tag content o tay content nga nindot nga labaw pa yan o kamo mo angay mo ang tanaw okay lang. Sundi ko. Okay, usaon ni pagluto. Simple lang nga pagkaon kagawang pobre pero ano na po'y punto nga unsaon na to pagluto, unsaon to pagpalit nga di ta madakan kay kalisod ang panahon. Parehan ako. Gawas ninyo mga dato okay na paalam sa inyo paliton. Kung mga pobre yung taon, ayaw mo palitan ng mga mahal. Okay, daghang salamat. Sundi ko. Okay, guwaps. Atong inito ning guwaps. O atong butangan ning mantika. Wala na kuan, butangan to ning mantika kay magluto na tao. Kani gamay mantika 10 pesos lang tungod sa kalisod. Mo na kanina atong higo sa atong luto gamay ra po na. Mo na 10 pesos karong panahon na. Gabi ka mahal ang mantika. Okay. Ibutang guwaps. Kani may igo-iguan lang nato ni. Ay inaling pagluto. Ginaginot lang ko ta kay tungod sa kalisod. Mga guwaps, kaya pa mo karong panahon na gikan pa sa pandemic. Way tarong trabaho gikan pa sa bagyo udit. Kay ba mo guwaps sa ato ilakbit say-say. Kapag kita ka wag ito atong 5,000 dita lang dato galing mapaihatag pila na ka bulan hangtod karon ini kung pag-vlog 5,000 o pag yun. Tulog ang buwan hapit na mag-upat. Ang uban sa kaisilahan gipalagaan ang ang ato awa pa man. Muna pangutana dia di ba? So di lang talasa basta kay tinuod atong istorya way kapinukulang. Hangtod karon wala pa ta ang uban gitagaan ang isla og ang duha ka isla ning luol gitagaan pero kita paabot lang ta kay basi naa. Ingon sila naaman kuno pero abot lang. Kung anong mawa ang ato ang ila na. Okay. Ato na lang gilakbitan nailabot sa ato ang gihimo karon. Tinuod lang po na pero kini ato mo tinuod kayo po na atong naitabo karon nga pagluto sa pinubring pagi. Okay, joke. Okay, mao na init na. Ato ilunod ang saging. Mo ni panahon karon nga kalisod kanina itong snacks, paitan pa ng mahala. Okay gani ato ni kayo-kayon nga puwas kog luwag ha. Wait. Okay, guwaps, init na init na ang kwan, ang mantika nga atong ato nang ilunod ang saging nga atong giwa-hiwa kanimo. Okay. Daghan ang 10
Igo ng 10 pesos. Ito lang yung budget lang kita niyo. Okay na. Na, ato kayo-kayon. Hangtod nga mupuwa siya. Mupuwa na gani siya. Na atong idagdag ani nga isa ka ingredient nga makita na to da sayo na pangitaon. Wala. Manali ka ora ta. Gamay na gasto. Kani mga sa ko masayop mga 1/4 kilo 1/4 sa 20, 5 pesos ni. Tapos mantika 10, 15 raw. Daghan pa sa pan. 15 ra gasto pero busog ta, di ba? Wais taron mamalit og kwan. Malit og pagkaon. Okay. Ito nang palutuon sa katoran. Okay, pula na. Okay, guwaps, pula. Pula na siya, pula na. Kita nyo, pula na. Muna po, simple lang ang pagkaon. Lutuon, nga dili mahal. Dili kaya sa ubang pagkaon nga mahal. Kini, kakaon na tao, 15 pesos. Sa ato mga pobre o mga dato, dili nila sila babali o dili nila magasto. Pero kita, uwais ta, di ba? Pagkaon ta nga busog. O kini puno sa nga na dili delicious siya pero sa may nga kuno na fiber ba nga pagkaon sa itong mga grade 1 sa fiber sabot na nato na fiber glass mawala na sila joke sabta sa kay mao man ito na dunggan di taging-taging na butaw mao ni ang isagol asukal gamay aron di ta ma diabetic tamis naman na gamay lang para manay latik-latik di ba mintas init pa ang mantika mula na naman ni siya kaning asukal di ato ni bubo okay sa kutsara na mga guwaps sa kutsara lang di pulo kana pang mula na mulatik na siya nindot na ni kaonon kay snack tag maayo ani ron di ba okay atong kaonon na ron pohon kunti ali na yung kay bawal na mga lami ni daghang salamat sa inyong pagsunod nining mong simple nga pagkaon natong giluto karon. Sundi ko ninyo katasin patakita pataglaing content nga labaw-labaw niini nga nindot nga diri saya nang biri-biri. Biri-biri walang sakit na biri-biri. Maayo nga content nga educational ba. Gawa sa andi nga panigayo nga kuan kay educational po ni gamay. Fiber lagi, fiber glass. Kaon tani. Joke. Okay, daghang salamat. Tulong ko pagtan-aw ninyo ning akong vlog. Okay, mangita taglain na po. Mintas wala pa kini hinahinay tang mga ipasundayag na to ba. Makita na ta sa lamisa. Okay, kaon na mi. Kuha na kaon na po. Lawan to, klarong lami ni. Okay, daghang salamat sa inyong pag sunod sa akong vlog. Maliyog ko nga, please subscribe kung mahimo. My name is Dorinda Chantilian, ang isang katao Kamay gasto, busog ka kayo. hindi magiging hadlang ang pagiging pagtulong sa Dorinda. Dahil naniniwala ako agad na pagpagdakal sa maraming tao.